Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Dodot? Miles? Matansyang? Tinuod bang naa si Greggy? Palihog. Ihatag niya ang cellphone kay makigsulti ko niya. Ha? Tito Greggy, nanawag si Papa Francine sa akong cellphone. Makigsulti ko no siya nimo. Shit. Makigsulti siya na ako. At nakadungog ka nung? Nakigsulti ko naman Francine sa cellphone. Oy! Damit. Saan mo na ko sa pagpakigsulti? Tito, si Papa Francine, makigsulti nimo. Ah. Ha? Wala ka nung? Niyas mayalas nagapaingon din niya nagadalag cellphone. Hello, Miles. Hello, Day. Si Tito Greggy ni mo, makigsulti ko. Hello, Sing. Francine, si Greggy ni. Greggy, maayo kay timing nasuroy ka diha sa amo. Oo, Sing. Timing yun. May duwa ko nila ni Dodot ug Miles. Buot ko nga mga musta nila personally bahin sa ilang pag-eskwela. Kay tungod sa atong kasuod, kipakasama ko naman gini sila nga ako sang mga anak. Mao ba? Salamat yung kayo ni mo, Greg. Dako gyud kayo ang akong pasalamat sa Ginoo nga nahimo ko ikaw higala. Alang nako, Greggy. Blessing ka, dili lang nako. Sa ako usab nga pamilya. Ikaw yun, Francine. Mao ka na labing tinuod, Greggy. Og sayod ko. Tungod sa imong kaayo, sa tanan mong nahimo, dili lang nako og sa akong pamilya. Dili gid mahubit sa pulong ang akong pagpasalamat nimo. Sing. Sultihin lang ko, Greg, kung unsay akong buhaton aron nga makabayad ko sa imong kaayo nga rin ako. O sa akong pamilya. Mahimo ba, Sing? Dili ko gusto nga mamati, anak. Sayod ka nga kinasingkasing ka lang akong pagtamod sa itong paligikala. O kay kinasingkasing, wag yung kung magpaabot o baos kika ni mo. Kay kalipay na ko, Francine, ang imong kalipay. Nauwaw na kay ko nimo, Greg. Sobra na kaayo ang imong gibuhat nga kaayo nga rin ako. O sa akong pamilya. Mahimo ba, Sing, nga di na ta magsulti pa bahin, anak? Ha? Diya pa sila si Dodot ug Miles. Sa tanaw na ko, marag gusto ka pa nilang ikasulti. Kwan, mangutan na lang ko nimo, Greg. Kung miabot na ba si Corina, gikang nangumpra. Miles, Dodot, nagitas papa ni mo Francine ni mama ni mo Corina. Sing, balik na ko ni Miles ang cellphone, ha? Unsa? Naa si Greggy sa bay, Matansyang? Ug sa iyang tuyo. Sa todo sa imong sinultihan, Corina. Akong nasabot nga may kalagot kang Greggy. Matansyang. Husto ko, dili ba? Ma. Og pagasabton ko ba nga may kalabutan si Greggy sa iyong paghilak? Ha, Corina? Husto ko sa akong gisulti, dili ba? Tubag ako, Corina. Tubag ako! Oh, Diyos ko. Ginoo ko.
Ginoo ko! Matansyang! Ma! Tabang mo! Nakuya pa si Matansyang! Tabang mo! Ma! Gimingaw na kayo kong Papa Francine dito. Mayo untag tinud-unto niya yung gingon na to nga muulit siya din sa amo. Unsa? Mo nagisulti ni Papa ninyo, Francine, Miles? O Dudot? tito. Mo, Jud. Muna yung sulti tito. Nay, sila man si Miles ang nakasulti. Oh, shit. Miles, tinood ba ni? Kanasa mo ulit Papa ninyo, Francine din eh. Amo tato tito. Ngura magwa pa may klaro. Damn it. Tinot! Tinot! Miles! Tinot! Miles! Shut! Unsa kay Ngano na i-shoot? Naon siya ka, no isyot. Sino na yung tansyan? Gitabang sa mga taga-barangay o gidapin o sa lungsod o ban ni Mama ninyo Frida kay gatake siya. Unsa? Unsa? Ayaw pag binuhan na Lola! isyot. Sinod ka. Kinatake si Lola. Ulag eh! Ay, gano'n ba tao yung magbinuang mga nunungay? Kamati ka ron, kamati ka ron ha? Manda ron ang ambulansya sa barangay, gagisakyan niya, pinyo sa ospital. Si Lola Tansyan. Apiot, Apiot, ibakay na ng auto. Masok tayo sa ospital. Si Lola Tito, tito. si Lola. Si Lola. Dali mo, Miles. Dudot. Sundo na to ang ambulansya sa barangay nga gikargahan nila ni Lola ninyo. O giyon man ni Mama nimo. Tara, pagdali mo. O, tito. Pwede ko mauban, Dugrige, ha? Dinig ka lang, isyot. Ay napaguban. Kaya dili ka magkatabang nga maluwas ng tansyang. Kumuban ka na mo. May pagmutabang ka sa pagpanghipos niya sa ilang bahay. Paspas mo, Miles. Dudot. Oo, tito. Kahakay, huwag ko po ba na? Mura may noong kong tiloniro ini si Teplado nga hindi ko sa drama, masalida, tingipos ta. Kuyawan Dugrige, ha? Mura na may katungod. Osam kayo ibot ini ay. Ha, hibawaan mo gini ba? Hibawaan mo doon yan eh. Ma! Matansyang! Mautang buot, ma! Ayaw kong biya, ma! Eh, palihog na ko rin, be. Hinuman na to. Kaya pagkasturbo ka sa pagkatiban sa mga medic si Mama ni Mutan siyang siyap na nagpaingot sa ospital. Palihog na hinuman. Si Lola Tansyang, tito. Si Lola Tansyang. Relax lang, Miles. Nagpaingo na sa ospital ka ng ambulansya sa barangay nga itong isulod. Lola Tansyang. Hilom na dia, Miles. Hilom na ba sa baan ni mo eh? Dudot. Maluoy ka na mo, tito. Tabangi si Lola. Tabangi si Lola Tansyan. Ipasalig na ko ninyo, Dudot, Miles. Mugasto ko bisig pila. Maluwas lang si Lola ninyo, Tansyang. Naunsa man ko. Muraglayan man kong paminaw. Kalit man akong gikulbaan. Ginawa ko. Muraglahi ikin eh. Maura ba niya sa una-una sila dito sa amo. Unsay buot ipasabot ini. May dautan ka hang nahitabo dito. Diyos ko. Ayaw taon maluwi ka. Ayaw in taon, Diyos ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!